Oops. So wala na stop and go. So open na ang 4 lanes diri dapita mga biyaheros. Kay last time stop and go mangud niya kamulo ng trabaho diri na side. Okay. Okay. So continue gihapon ang ilang pagtrabaho sa Picas Lane. Pero ang the good thing is dili na siya stop and go. Bali 2 lanes ang open karon. So dira na lang na part ang ilahang ginatrabaho. So ang isa na lang ka-update ani is katong dito sa boundary which is na checkpoint bitaw sa babaw. Kung sa status ato kay last time man god sa atong pagbisita is kuan daw mag road widening daw diha sila. Kay mura kana lang man sa babaw ang nabilin pang 2 lanes. Karang na yung mga checkpoint sa police. Kato na lang apart ang 2 lanes. Pero karon atong masayran kung unsa na i-update no. Kung nasugdan na bag trabaho or basin plano paghihapon. Okay, oy, road work ahead. So possible. Oh, diya may popcorn. Okay, alright. So dire sa babaw mga beros no ang stop and go. Uy, good news. Nasugdan na gid ay nila oh. So diri man ko to dati ang kuan headquarters or kaning kampo. So nasugod na sila trabaho diri sa boundary. So 4 lanes project ni siya. So muna ang boundary sa kuan Barangay Kabantian sa Magsaysay o Barangay Tagkatog Dres Carmen Agusan del Norte. So naka-stop and go gid siya oh. Mara. Naka-stop and go diri sa may boundary. Uy. Good job no. Mao gitoy mas kuan gyud atong update karon. So positive. Nagkuan sila tawag ani under road repair no for road widening. Okay. So continue pa rin mga biheros ilahang kuan road repair. So approaching na ta sa Magsaysay no. So pababa na ta dulong sa Barangay Kabantian. So that's my update for today. So ang mga pinanggang mga biyahedor, mga pinanggang biyaheros. So sa mga pagawas o pasulod sa Caraga diha sa boundary checkpoint naanay kuan gitrabaho nila nga road widening. Kay murag mo na lang nabilin nga 2 lanes manggod karang diya sa may Tagkatong diya sa may Mount Carmel. So okay mga biheros no, that's for today. Sa mga wala pa nakasubscribe matik na. So salamat sa pag-uban. So isa lang yun no ato hangyo.
sa matag adlaw nga biyahe ayaw gid ninyo kalimti ang pag-pray. So this is Clay Marik signing off.